5 pa yung sa 8. Aron mo to sila nga nagpakita kanimo si Yuba ang Dios sa ilang mga gilikanan, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, o ang Dios ni Jacob. Og si Yuba maingon pagayod kaniya, isulod karon sa imong dugan ang imong kamot. O gisulod niya ang iyang kamot sa iyang dugan, ug sa iyang buha ini aniya karon ang iyang kamot sanla og naputi ingon sa nibe. Og miingon siya, ibalik mo sa pagsulod ang imong kamot sa imong dugan. Ug yan ibalik sa pagsulod ang iyang kamot sa iyang dugan o sa gikuha niya kini ikan sa iyang dugan ani akaron na ulian kini sa iyang lain nunod. O kini nahitabo nga kung sila dili mo tuo kanimo ni mamati sa tingog sa unang nga ilahanan sila matuo sa tingog sa ulahi nga ilahanan. Una, nagduha-duha si Moises. Matod pa niya. Mutuo ba ka sila nako? Nga wala ka man magpakita. Muingon niya sila nga, wala ka magpakita kanimo ang Dios. Ingon ang Dios. Kung sa mga nasa mong kamot, niya sungkod. Niya itsa. Pag itsa niya nahimong bitin. Niya yung na Diyos, hindi kuha ang bitin. Kukti sa ikog. So, insakto na yung paghawid sa bitin. Sa ikog. Sa ikog, kuktan niyo ang bitin kung mukupag ang bitin. Ayaw, lapit sa may ulo. Na usahay mo mahadlo kay ang bitin dali ra mo ana mura na mag-spray. Pero dili na problema basta kuktan mo ikog kay kung di naman hindi mo siya tuyok, di naman natin kanihok. Kung di ba paghawid nimo ana ulit mo. Wala ang saktong paghawid. Ako wa pa ko kahawid bitin nga buhi. Kay bilukan man ako. Kaya kay magtanaw ako bilok. Pero patay nga bitin, kadaghan ako nakahawid. Ang importante, bitin, buhi man siya patay, basta kay bitin. Ikaduha, nag-ingon na ginawa, ang imong kamot isulod sa dugan. Imposible ba yan ang imong kamot makasulod sa ilaw. Pagkuha niya, isang la. Yung isulod o balik, pag-utoy ko na ayaw. So, mato yung sa kailanan. Kasi padayin taari ta sa Jis, pa-introduce eh. Exodus 4 Gs pa yung sa Lucy. O si Moises mayingon kang Yoba, Ginoo dili ba ako ang tao nga madami kong musulti bisan hangtod karon bisan sukad nga ikaw misulti sa imong ulikon kay ako mahinay nga mamulong ug lungit sa dila. O si Yoba may tupag kaniya, kinsa man di ay ang nagbuhat sa baba sa tao. Kung kinsa ba ang nagbuhat sa tao nga mama o kun bungol kun sa makakita kun sa butang dili ba ako man si Yoba busa karon lumakaw ka kay ako magahuban sa imong baba magatudlo kanimo kung unsa imong isulti. Okay. 13, ayun sa 15. Unya siya maingon, "O Ginoo, ipadala, nagaampo ako kanimo pinaagi sa iyang kamot nga sa imong pagasubuhon." Ug si Yoba nasuko batok kang Moses ug mingon siya, "Wala ba diha ang imong igsoon nga laki nga si Aaron nga libihanon? Nahibalo ako nga siya makasulti og mayo. O kusab ania karon siya moanhi sa pagsugat kanimo ug kung siya kita kanimo mahinangop siya sa iyang kasing-kasing. O ikaw nagasulti kaniya og mga butang sa mga pulong sa iyang baba ug ako magauban sa imong baba ug sa iyang baba ug ako magatudlo kaninyo sa inyong pagmamaton." Okay. Sunod, Isaias, pa-introduce. Exodus 4:16 paingon sa 18. Ug siya mahimo nga imong magsusulti alang kanimo sa atubangan sa katawhan. Ug mahitabo nga siya magasilbi nga imong baba ug ikaw mahimo kaniya ingon sa Dios. Ug ikaw magabitbit niining sungkod sa imong kamot nga uban niini magabuhat ka og mga ilhanan. Og si Moises milakaw ug mipauli ngadto kang Jethro nga iyang ugangan ug miingon kaniya, "Palakta ako, nagaampo ako kanimo ug papaulia ako ngadto sa akong mga igsuon nga atoa sa Ehipto ug mutan-aw ako kung mga buhi pa ba sila." Og si Jethro miingon kang Moises, "Lumakaw ka sa pakigdait." So,
Una din nga, ikatulong problema ni Moses nga nakita, dili siya maayo manulti. Matod pa, yungit. Muna yung reklamo nga, di na ba ko maayo manulti? Yungit na ba ko? Nagingon ng Ginoo nga, kinsa man di ay ang nagbuhat sa baka. Di ba ako man? Kinsa nagbuhat sa bungol, sa mga buta, sa mga kita. Di ba ako man? Kinsa nagbuhat sa tao nga amang, di ba ako man? So magreklamo niya at hinayan siya musulti, nagingon ng Diyos. Ako ang naghimo sa baba. Kung matod pa sa Diyos, ako mag-auban sa imo baba.